ug manindog ang tanan. Nasiyan ka ba kung asa ang iyong padunga? Inis kalimutan lumalabay ka lang, nanimuha ka pas kayasan. Suduma iyong ang imong nahatan, inis kalimutan lumalabay ka lang, panimuha sa imong kaluwasan. Nalantaw mo ba ang kasakit, tumikan sa nagpatalinghon ka ba sa inagulo sa imong isuo? May tao, nalantaw mo ba ang imong padulong? Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon, dinhi niining krus anaa ang kaluwasan, ang kinabuhi ug ang atong katagbawan. Kay pinaagi busa sa dili pa nato subayon ang dalan nga gidad-an ni Kristo sa krus. Magpasalamat kita sa Dios tungod sa kasakit siyang anak nga nakaluwas kanato. Santos nga mahang Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud ning magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagkamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan, ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug karon buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto ngadto sa bungtod sa mga olibo. Ug sa pag-abot nila didto, miingon si Jesus kanila, "Pag-ampo kamo, aron di kamo masulod sa mga pagsulay." Ug mipahilayo siya gikan kanila, ug miluhod siya, ug nag-ampo, "Amahan, kung buot ka, kuhaa kining kupag gikan kanako, apan dili ang ako, kundili ang imo nga pagbuot maoy matuman." Ug sa pagbarog niya gikan sa pag-ampo, giduol niya ang mga tinun-an, ug niya sila nga nangatulog. Ug miingon siya kanila, "Nganong nangatulog man kamo, bangon og pag-ampo aron dili kamo masulod sa mga pagsulay." Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot ang usa ka panon sa mga tawo, ug maoy nag-una niini nila
ang tawo nga ginganlag Judas, usa sa napulog duha. Miduol siya kang Jesus aron paghalo kaniya. Unya gisikop o gidakop nila si Jesus o gidala ngadto kang Pilato aron hukman. Ang unang estasyon, si Jesus gihukman ni Pilato. Nagasimbaw nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa mga santos na krus, giluwas mo ang kalibutan. Unya gipundok ni Pilato ang mga punuan sa mga tao o giingnan niya sila nga wala siya makakita nga sad-an sa bisan unsa si Jesus sa mga sumbong batok kaniya. Misulti si Pilato sa katawhan nga nagtinguha pagbuhi kang Jesus. Apan misinggit sila. Og miingon si Pilato, Nga naman, unsay dautan ang nabuhat niya? Diha kaniya, walay sala nga napalga nako nga angay silutag kamatayon. Busa ako siya nga ipalatos og buhian. Apan hugot silang nangayo o bagmasipa nga mga syagit nga kinahanglan siyang ilangsang sa krus. Og nagmadaugon ang ilang mga tingog. Busa, gipakanaog ni Pilato ang sentensya og hukom nga ihatag ang ilang gipangayo. Si Jesus iyang gitugyan ngadto sa ilang pagbuod. Magampo kita. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao.
Pagkalinghugi ang amo mga pag-ampo alang sa mga kaigsuunan nga masakiton ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Amen. Ikaduhang estasyon, gipapasan si Kristo sa iyang krus. Nagasimbaw nagaday kami kanimo, Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Gikuha sa mga sundalo si Jesus ug nigula siya. Nagpasan sa iyang kaugalingong krus, ngadto sa dapit nga ginganlag ang dapit sa usa ka kalabira nga gitawag sa Hebreo og Golgotha. Mag-ampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, pagpakabana sa among kasakit ug pagaani ang gibug-aton sa giantos kanamo nga imong mga anak. Una ang among pagtuo aron mosali kanunay sa way pagduha-duha sa imong amahanong pag-amo. Ikatulong estasyon, unang paghisukamod ni Jesucristo. Nagkasimbaw na gaday kami kanimo, Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Apan giantos niya ang mga kasakitan, nga kita unta angay magantos, o gipasan ang atong mga alantuson. Apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapangos siya tungod sa atong pagkadautan.
Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, ug pinaagi sa iyang mga labon, nangaayo kita. Mag-ampo kita. O Diyos, dalangpanan sa panahon sa pag-antos, kusog sa panahon sa kalisod, o kalipay sa panahon sa kasubo. Pasayloa ang imo mga tao, aron human sa mga pagsulay, ingon sa angay makapahulay kami, diha sa imong kaluoy. Amen. Diyos namin sa kaluoy, Ikaw ang amahan, marunong o Ginoo sa tanan. Jesus naluoy kaganapon, pasayloon kami, ang salangit buntanan mo, binigyan kami, namatay si Jesucristo, dito sa palayo. Araw na kita maluwas sa kasulungan ako. Jesus naluoy kaganapon, pasayloon mo kami, ang salangit buntanan mo, mag-usap kami, Diyos na sa kaluoy, Ikaw ang amahan, magbubuhat, manunubos, o Ginoo sa tanan. Ay kaupat nga istasyon, ang pagtagbo ni Jesucristo sa iyang inahan. Nagasimba ug nagaday kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Sa dalan padulong sa Kalbaryo, nakita ni Jesus ang iyang inahan. Nagtagpo ang ilang mata. Nakasabot sila sa usag-usa. Nasayod si Maria kung kinsa ang iyang anak. Nasayod siya kung asa siya naggikan. Nasayod siya unsa ang iyang misyon. Nakita niya si Jesus nga nagantos alang sa tanan nga katawhan, ang mga tawo sa nangagi, kasamtangan, ug umaabot, ug si Maria usab nagantos. Mag-ampo kita. O Diyos, mibuot ikaw nga ang inahan mo barog, aron makaambit sa kasakit sa imong anak nga gilansang sa krus. Itugot nga ang imong simbahan, uban kang Maria, muambit sa pagpasakit ug kamatayon ni Kristo, ug mahimong takos nga mabanhaw uban kaniya. Amen. Sa kaluoy, Ikaw ang amahan, magbubuhat, manunubos, o Ginoo sa tanan. Jesus naluoy kaganapon, pasayloon kami, ang salangit buntanan mo,
kami namatay si Jesu Cristo dito sa Kalbaryo. Ang nakita maluwas sa kasunog na bato. Jesus, maluwi kakamalo, pasayon mo kami, ang salahidong panahon, dininawasan kami. Jesus, maluwi kakamalo, pasayon mo kami, ang salahidong panahon, dininawasan kami. Ikalimang estasyon. Si Jesucristo gitabangan ni Simon Sireneo. Nagasimbag nagaday kami kanimo, Kristo. Kay tungod sa imo santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Gipugos nila aron pagpasaan sa krus ni Jesus ang usa ka tawong milabay, si Simon Sireneo, nga gikan sa uma. Ang amahan nila ni Alejandro ug Rufo, ug gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga gitawag og Golgotha, nga sa ato pa dapit nga ingog kalabira. Magampo kita. Santos nga mahan, nga bisag nagdapit ka sa tanang mga nagtuo kanimo ngadto sa kahingpitan sa gugma. Apan wala ka mohunong sa pagdasig ug daghang mga tao nga mas magsunod sa mga tunog sa imong anak. Itugot nga sila nga imong gipili alang silinain nga kahimtang, pinaagi silang kinabuhi, makahimo unta sila pagpasundayag silang kaugalingon nga timaan sa maging harian nga matataw sa simbahan ug sa kalibutan. Amen. Ikaw ang aming pamahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa tanan. Jesus, maluwi kakamalo, pasayon mo kami, ang salahidong panahon, dininawasan kami, namatay si Jesu Cristo dito sa Kalbaryo. Ang nakita maluwas sa kasunog na bato. Jesus, maluwi kakamalo, pasayon mo kami, ang salahidong panahon, dininawasan kami. Ikaulong na estasyon. Si Veronica mipahid sa naw ni Jesus. Nagasimbag nagaday kami kanimo, Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Si Veronica, usa sa mga babayi nga nagsunod kang Jesus, nga nakasabot kung kinsa siya, nga nahigugma kaniya.
Nagantos siya sa pagtanaw nga nagantos siya. Karon, nagbarog sa duol, nakita niya ang iyang naong, ang itsura nga kanunay nakatandog sa iyang kalag. Nakita niya kini nabalak, nagba, og napuno sa dugo, apan nagpabilin nga mapaubsanon og malumo. Wala madugay, nakasabot siya. Buot niya tabangan ang iyang kasakit. Gikuha niya ang usa ka panapton ug gisulayan niyang pahiran ang dugo ug singot gikan sa naong ni Jesus. O Ginoo, walay-wala nimo hiilhi ug walay nahilayo sa imong mapinanggaong gugma. Tanawa ang mga nahilayo silang dapit, ang mga tao nga nagkabulag sa usag-usa ug ang mga kabataan nga nagkatibulaag. Mahibalik na unta sila silang dapit. Ihatag ang imong kaluoy alang sa mga nagkalisod-lisod ug mga langyaw. Amen. Diyos namin sa kaluoy, Ikaw ang aming amahal. Magbubuhat namumulus, O Ginoo sa panahon. Jesus namin kakananong, pasaluhan kami, ang salamat higit pa namin, hinahang sa kami, mabapay si Jesu Cristo, dito sa Kalbaryo. Araw na kita maluwas sa kasulog na ako. Jesus, malunig na kabayan, pasaluhan mo kami, ang salangit ng tanahon. Magusal kami, Jesus, ikakanamin, pasaluhan mo kami, ang salamat kita namin, hindi na magusal kami. Ikaduhang paghisukkamot ni Jesus. Nagasimbaw na naday kami kanimo, Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalilimutan. Kitang tanan, sama sa mga karnero nga nasalaag, wala mo subay sa hustong dalan, apan siya'y gidakdakan sa Ginoo, sa tanantang kasalanan. Bisa gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, napakahilom lamang siya. Sama sa nating karnero, nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero, atupangan sa balot kaniya. Wala gayud siya'y tinik. Mag-ampo kita. Ginoo, nangamuyo kami, patalinghugi ang mga pangaliya sa nagsangpit kanimo, ug pasayloa ang mga sala sa nagaila kanimo. Aron tungod sa imong kaayo, makahatag usab ikaw kanamo sa imong pasaylo ug imong kalinaw. Amen. Sa kaluoy,
Salu'y kakanamo, pasaylo mo kami, ang salangit bunta namin, hindi mo mag-usap kami. Ikawalo nga istasyon, si Jesucristo nakigsulti sa mga babae sa Jerusalem. Nagasimbaw na kami kanimo, O Kristo. Semo Santos na krus, giluwas mo ang kalibutan. Dito'y bagang duot sa katawhan nga misunod kang Jesus. Ingon man sa mga babay nga nagdangoy-ngoy o nagminatay tungod kaniya. Apan si Jesus sa paglingi kanila miingon, Mga babaeng anak sa Jerusalem, ayaw ako ninyog hilaki. Hilaki hinuon ang inyong mga kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay ania, moabot ang mga adlaw, kanusa moingon sila. Bulahan ang mga dili mga anak, ug ang mga tiyan nga wala gayud magsabak, ug ang mga dughan nga wala gayud nagpasuso. Unya usugod sila pagingon sa mga bukid, pangattumpag kamo nga reklamo, ug ngadto sa mga bungtod, pangtabuni kami. Kay kung gihimo nila kini sa lunhaw pa ang kahoy, unsa kay mahitabo, diha nga kini laya na. Mag-ampo kita. O Diyos, isugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pagkanaa ang among kalag, pinaagi sa imong pulong. Aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Amen. Istasyon, ikatulong paghisok kamod ni Jesus.
Nagasimbaw nagaday kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Gibiyaan ko ikaw sa makadiyot. Apan mobalik ako kanimo, ug mahalon ko na ikaw pag-ayo. Tungod silabihan ko kasuko, gitalikdan ko ikaw sa makadiyot. Apan uban ang kumang walay paglubad, kaluyan ko ikaw, nag-ingon ang Ginoo, ang imong manunubos. Mga tumpag ang kabukiran, ingon man ang kabungturan. Apan ang gugma ko kanimo, dili gayud mulubad. Ug dili usab mahanaw ang akong kasabutan sa pakigdait, na akong gihimo uban kanimo. Nag-ingon ang Ginoo, nga naluoy kanimo. Magampo kita. O Ginoo, kaluy kanunay ang mabantayan ang imong simbahan. Ug tungod kay kun wala ikaw, masukamod man gayud ang kaalaot sa tao, ubos sa imong panabang. Iiway siya kanunay sa kadaot, ug aga ka nganha sa kaluwasan. Amen. Ikanapulo nga estasyon, gihubuan si Jesus sa iyang sapot. Nagkasimbaw nagaday kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagabot nila sa lugar sa padlansang kang Jesus, ilang gikuha ang mga sapot niya, o gibahin og upat. Usa alang sa matag sundalo.
Usab ang iyang tunika. Apan ang tunika walay tahi. Gihabol gikan sa taas ngadto sa ubos. Busa nag-ingnanay sila. Dili nato kinigisiun, kun dili ripahon ta, aron makita kinsay makatag-iya niini. Kini aron batuman ang kasulatan nga nag-ingon. Ilang gibahin-bahin ang akong mga sapot, ug sa akong bisti, nagripa sila. Mag-ampo kita. O Diyos, ang imong anak, misulob sa dagway sa pagkaulipon, aron pagluwas sa mga tao sa kaulipnan sa sala. Iugot sa imong mga alagad nga gibilanggo supak sa katarungan, ang kagawasan nga buot mong batunan sa tanan nga imong mga anak. Amen. Diyos na sa kaluwan, Ikaw ang amahan, magbubuhat, manuubos, o Ginoo sa natanan, Jesus manuoy kakawanan. Sa ibang panahon, ginagusap kami. Ikanapulog usa nga istasyon, gilansang si Jesucristo sa krus. Nagasimbag nagaday kami kanimo, O Kristo. Kaya tungod sa imong santos na krus, giluwas mo ang kalibutan. Ug sa pagabot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabira, gilansang nila si Jesus sa krus. Ug ang mga kriminal, ang usa dapit sa tuo, ug ang usa dapit sa wala. Ug si Jesus miingon, Amahan, pasahilua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Mag-ampo kita. O Diyos, nga sa dili matugkad nga pag-amuma, nagbuok na malambigit ang simbahan sa pagpasakit sa imong anak. Ihatag sa imong mga alagad na tungod sa imong ngalan nagpuyo sa kalisod ang espiritu sa pagpailog o paghigugma. Makaplagan sila nga kasaligan o matinud-amon ng mga saksi sa imong mga kasaad sa kinabuhi ngayon. Amen. Sa kaluwan, Ikaw ang amahan, magbubuhat, manuubos, o Ginoo sa natanan, Jesus manuoy kakawanan. Ikanapulog duha nga istasyon. Matay si Jesucristo sa krus. Nagasimbag nagaday kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Human niini,
Si Jesus, sayod nga ang tanan natapos na karon. Miingon, aron matuman ang kasulatan. Giuhaw ako. Didto adunay usa ka panaksan nga puno sa suka. Busa gibutang nila usa ka esponha nga tulo sa suka didto sa usa ka lipak sa isuko ug gidudho kini ngadto sa iyang baba. Sa pagkatilaw ni Jesus sa suka, miingon siya, siya og namatay. Mag-ampo kita. O Diyos nga nagbuhat kanamo sumala sa imong larawan ug nagbuhat nga ang iyong anak masagubaan sa tayon tungod kanamo. Itugot nga kaming nangaliyopo kanimo, magtukaw unta diha sa pag-ampo sa tanang panahon ug mabiya nining kaliputana nga nahibuling sa sala ug makapahulay nga malipayon diha sa imong kalinaw sa walay katapusan. Amen. Ikanapulog tulo nga estasyon. Ikanaog ang lawas ni Jesucristo gikan sa krus. Nagasimbag nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos na krus giluwas mo ang kalibutan. Usa sa mga sudan midugha sa kilid ni Jesus gamit ang usa ka bangkaw ug mibuhagay ang dugo ug tubig. Man niini si Jose nga Arimatea nga usa ka timun-an ni Jesus apan sa tago lamang tungod kay nahadlok siya sa mga Hudyo. Nangayo kang Pilato nga iyang hipuson ang lawas ni Jesus ug gitugutan siya ni Pilato sa paghipos niini. Busa miadto sila ug gikanaog nila ang lawas ni Jesus. Si Maria usab anaa didto. Mag-ampo kita. O Ginoo, mutabang unta kanamo ang mga pag-ampo ni Maria, ang inahan sa Dios. Sama nga mibarog siya tapad sa krus, samtang himatyo ng iyang anak. Tabangan usab unta niya ang mga ginikanan nga namatyan og anak sa ilang kasubo. Ug hatagan unta sila niya nga mahupay sila sa pagtuo niya. Ug tabangan unta sila niya ngadto sa kinabuhing dayon naagi sa iyang mga pag-ampo. Amen. Diyos na sa kaluluwa
Ikanapulog upat nga istasyon. Si Jesucristo gilubong. Nagasimbag nagaday kami mo, O Kristo. Ito mo sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Sa dapit diin gilansang si Jesus sa krus. Dunay usa katanaman. Ito'y usa ka bag-ong lubnganan, diin wala pagayoy gikalubong. Mao nga tungod sa adlaw sa pangandam sa mga Hudiyo, kay ang lubnganan duol raman, ila nga gibutang si Jesus. Mag-ampo kita. O Diyos, kalabang sa bugtong anak, binha sa langit, human mabuntog ang kamatayon. Itukot sa mga alakad nga nangamatay, ang pagtanaw kanino hangtod sa kahangturan, nga mao ang ilang magbubuhat ug manbubukas. Tapos mabuntog ang kamatayon, ni ining kinabuhi. Amen. Pag-ampo kita alang sa Santo Papa, sa simbahan, ug alang sa kalinaw sa atong nasod ug kalibutan. Amahanamo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, pag-iging harian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayngon sa langit. Sa nakasamakan mo, iiging kami tugyan sa pagsulay. Hinuruan mo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyang mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahang, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa tanang katuigan na tanan. Amen. O Diyos, mibuot ikaw ng imong bugtong anak, ilangsang sa krus,
aron maluwas niya ang katawhan. Itugot na kaming nag-ailaan ng misteryo sa krus, sa luta, untang tapos nga mabawat sa ganti sa kaluwasan niya sa langit. Kinuan gipangayo, pinaagi sa mga Ginoong Jesucristo mong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahatutan. Amen. Ang Ginoo maanaa kanito. Maanaa usab kanimo. Ug manalangin kanino nga makagagapon sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang atong paghandong sa pag-antos o kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo, lakat na kamo diha sa kalinaw. Salamat sa Dios.
sisters and brothers, let us all welcome the cast and crew of the Live Way of the Cross 2025. First, we have Simon Chasidilia as Simon of Cyrene. We have Clint Crane Sige, John Wayne De Perini, Gerald Abacad, and Dune Pierre Vincingson as pilot soldiers. David Williams Secretariat, John Kennedy as thieves. We have Samantha May Algarino, Samantha Faith Legaspi, Mary Louise Canyazares, Kirmi Jane Amaka, Eliza Villardar, and Arjine Angelite Lastimosa as Women of Jerusalem. William Ripuela Zian Murphy and Achilles Baras as Children of Jerusalem. Welcome Jamiro Yarata, Christopher Jr. and James Brown Torres as our main soldiers. Nathan Gabriel Tarinari as Pontius Pilate. John Eunice Niza as Devil. Sheriff Ray Nicholas, John Marco Beso, Ray Gabriel Albarracin, Dwight Carl Abarda, Vincent Cadevida, Kian Lizior Patago, Vincent Jaime Gabinete, Seth Kianola, Jacob Swico as the Apostles. Kenneth Thomas Resma as Judas. Prince Rez Canieda as Peter. Victoria as John. Mary Grace Abergido as Veronica. Yuzel Navarro, Mary wife of Clopas. Princess Ashley Abuenica as Mary Magdalene. Marcella Valmoria as Mary, Mother of Jesus. And of course, Jamaico Royarata as Jesus. The crew. Joanna Delgado, Zanaya Dereka Labarta, Gabriela Sermilion, Angela Abergido, Chancel Borgos, Trisha Manigos, Claire Panada, Alexa Yusidel, Julika Orbayan, and Kylie Alexa Bass as the animators. Our Luella Papada and Tasha Marie Tan. We also have Leona Jane Elizabeth as our food in charge. John Bernice Ceniza, Samantha Legaspi, Bianca Valves, Mary Grace Baragat, and Trisha Mariela Villana as our aesthetics and design. We also have our logistics, Steve Aqua, Thomas Soto, Meldon Lake Munod, Gerard Lieren, Richard Tolentino, Neil John Pastoran, Kenneth Harry Lakalakang, Dwayne Habagat, Kate Andrea Villaso, Lidwin Cyril Balsamo, Mary Grace Baraga, and Jonah May Sanchez. Hera made is our prosthetics. J.M. Brigoli, Ron Zeus Ramas, Emmanuel Malaki, Gabriel Nakwa, and Isino J. Flores as our liturgy. Big thanks to Crystal Sasa, Luella Packard, our assistant for musicians and technicals. We also have aspirant Vicente Cabides as our musician, aspirant Rafael Garol as our technical. Aspirant Butch Leonard, Oliver, and aspirant Alan Abelia as our singers. Our choreographers, we have Charil Arteliano and Jeneline Fernandez. Gian Monton and Crystal Adlawan as our documentary